Tungod sa ubos nga turnout sa mga batang nabakunahan sa measles, rubella ug oral polio sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, himuong house-to-house na ang pagpamakuna. Si Luan Mayron Dina sa report. Sukad Pebrero 1, gipahigayon ang measles, rubella and oral polio immunization program sa Department of Health sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Aron makaabot kini sa tanan ug malikayan ang dakong tapok gawa sa mga covered court sa barangay, may immunization usab sa kapilya sa mga sityo. Apan nabalaka ang lokal nga kagamhanan tungod kay menos ang mipahimo sa programa tungod sa hulga sa COVID-19. So nga to lang wa sila angay ikabalaka, wa sila angay kahadlok. Ato lang makaayo ni silang anak no nga dili matapdan ining tipdas og polio. Subay niini, himuon ng house to house ang pagpamakuna aron masigurong makaabot kini sa tanan. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, sukad Pebrero 1, 16% pa lang sa kapin 3,000 ka mga target recipients ang nabakunahan. Hinuon, kutob Pebrero 28 ang naasoing immunization program. Nakita to, i-found out nga wa gyud mo agto sa gym kung schedule nga agto ilang bata. So ang atong gibuhat house to house na ang ato ang vaccination. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mayron Dina, Balitang Bisdak.